Usa ka gasoline station ang naghangyo sa sangguniang panglungsod ning Dakbayan nga mamahimong 24 hours ang ilang business operation. Ang maong business establishment ang mipadala og sulat hangyo sa sangguniang panglungsod aron mamahimong 24 oras ang ilang operasyon. Matod pa ni Konsyal Cecil Co, ang chairman sa Committee on Economic Enterprise sa sangguniang panglungsod, nga naghangyo ang Trident Gasoline Station tungod kay ang Dakbayan sa Osamis adunay curfew nga gipatuman. Hinoon sa regular session sa sangguniang panglungsod, aprobado na ang maong hangyo o pwede na sila maka-operate 24 oras. Ang maong hangyo ang gitugutan kini ilabi na sa panahon sa kagabuhion kung adunay emergency nga panginahanglan. Kung mohangyo siya nga magpa-approve sa iyang operation for 24 hours a day kay tungod na amantay curfew. So ganina gi-approve na to ang iyang operating time sa iyang business. Okay na siya mag-open for 24 hours a day. Si Konsyal Cecil Co sa sangguniang panglungsod. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa Sibahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.